Hello Philippines, hello Simala, good morning. Hello guys, so kani akong video ngadto ko og Cebu sa Cebu nga Simala. Kay gusto ko mo simba sa ilang mahal na birhen, kay padung ko ani mo exam og let. Naunta tabangan ta ko sa mahal na birhen nga malamdagan akong hunahon akong kasing-kasing nga makamao ko sa mga pangutana sa questionnaire po nga makatubag unta ko. Ug nanalangin ko nga unta nga makapasar ko sa moabot nga result. Unya kini sa wala pa ko mosud sa simbahan nagvideo na ako kay gamay pa pud ang mga tawo ug wala pa sad magsugod ang first mass kay akong gusto nga ma-abdan, so mo ni siya nagvideo ko. After ana nisulod ako sa simbahan kay ning attend ako sa first mass ug kaning mga tawo nga akong gipang videohan ako ra pud nga nakaila nga padung ko na sila mo exam ug ningdayo pa sila sa Cebu kay gusto manalangin sa mahal na birhen sa Simalang naunta nga makapasar unta kuno pud sila nga pareha pud nahong nga nangandoy nga tabangan ta ko sa mahal na birhen nga makapasar sa umaabot nga result sa let. So daghan kayong salamat guys sa inyong pagtanaw sa akong video. Please like, subscribe and share. Salamat.